Maayong udto. Piyesta karon sa pagpahibalo ni Anghel Gabriel kang Maria nga siya muburos sa anak sa Dios. Giingon sa ebanghelyo, paglipay Maria. Tinuod mga igsuon, na ay mga pagburos ug pagpanganak karon nga malipayon. Apan sakit sa dawaton nga naapoy mga pagburos ug pagpanganak nga dili pod malipayon sama sa mga bata nga gi-abort sa ilang mga ginikanan, walay kalaban-laban. Ikaduha, mga bata nga tuod gipanganak, gipakatao, pero gisalikway pod sa pamilya. So mga igsuon, hinaot paunta atong iampo ang tanang bata nga biktima. Ug ikaduha, atong paningkamutan nga matabangan ang mga bata nga mahatag ang unsay dapat ihatag kanila. Sa mapananglit number 1, ipaduol sila sa Ginoo. Number 2, paeskwelahon sila. Number 3, freedom nga makadula kaysa tagaan og pala aron mo trabaho, tagaan og lata aron manglimos. Ug ikaupat, respeto, dili sexual harassment. Mga igsuon, hinumduman nato. Pabor si Kristo sa mga dinaog-daog. Dili niya pasagdan ang mga dinaog-daog ug walang kalaban-laban. God bless.